kalibutan, wala na gyud mahitabo nga MPE na mosulod sa atong lugar sa lungsod sa Maragusan. Ako, uban sa akong tibok nga mga kaubanan sa konseho, nalipay sab kay kini nga balaod nakaprotekta sa ato nga lungsod ug sa atong nasod, ingon man dinhi sa maong barangay. Unya, basin og aduna pay mga kaigsuonan, mga katawhan nga nagpabilin pa diha, muhangyo ko nga ato nang undangon, unya ato nang ukasan ang programa sa NPE, no, para nga mapatunhay na pag-ayaw ang atong panggagamhanan sa Pilipinas aron magkahiusa na ang tanan. Pinaagi ni ana mulambo na pag-ayo ang atong nasod sa Pilipinas. Sa atong PNP, nalipay pod mi sa dako ninyo nga paghago sa atong kasundaluhan, labi na sa atong 66IB, nalipay sad mig dako sa inyohang paningkamot busa isip baryuhanon ang amo lamang nga musuporta pag-ayo sa maong programa aron mapadayon ang atong tumong og tinguha nga mahapsay humahusay na pag-ayo ang atong nasod sa Pilipinas. Ang akong hangyo sa atong mga lumulupyo dinhi sa barangay nga kung aduna pa may padayon nga nagsuporta, palihog undangon na nato tungod kay ang atong panggagamhanan sa Pilipinas dako kay panglantaw nga mulambo pag-ayo pinaagi sa kahusay kahapsay sa nasod o mulambo pag-ayo tungod kay kitang tanan naghayusa na diha sa atong panggamhanan.